What's up mga boy, mga bay, mayungod to mga boy, mga bay. Nakoy suka ang ibutangan og chili powder. Gikan pa sa Ifugao, ako ang chili powder. Nakoy pipino, hilaw nga pipino, hilaw nga okra, then pinanitan nga carrots mga boy, mga bay. O kaning karne nga naadri, mao ni ang beef stick. So, low carbs ata karon mga boy, mga bay. Nanda? Mmm. Mm. Suka. Hilaw nga okra. Mm. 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 Ano to mga boy? Ano ta? Mm. Eh boy. Okra. Mm. Mm. Pino. Mm. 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 Yes na mo ginugoy. Protein sa tong kan mga boy. Mm. Ano nga boy? Lamig ang suka ay halang ba? Nga butangan og sili nga. Ito sud nimo ugasin ang pipino. Nga ito sud nimo diri. Ang kaon nga crunchy kayo. Mmm. Nga sundan na yun og beef steak nga daw ang hiwa. Mmm. Ayun sa. Nga kuan sa ni. Okra. Ito nga okra. Mmm. Lami apa yun? Mmm.